So guys, nice kaado siya guys na gawa ra siya sa styro. Diya mo ilang dekorasyon dari sa kapilya, dari sa bangkugon. So mga creative juga jud mga Pilipino guys makagawa jud mga flowers nga styro ra gid. Kulayan raw kulay pink. Diya ato na ang tulo guys na una na. So mao ni tradisyon jud sa mga Pilipino o mga Katolik nga mga pista mang nagket jud taog kanang kandila. Pasalamat sa Holy Family Day dari guys pista karon. So pasalamat ta sa Holy Family nga adjong panglawas. Mao ni atong kuan guys sa sindi ta og kandila. Pasalamat. Maadjong buntag ug maadjong adlaw natong tanan, maadjong gabi, maadjong hapon. So ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my YouTube channel kanja sa mga bag-o diha sa YouTube channel. Mapalihog lang po ko subscribe ug click the bell para maka-update mo sa video nga i-upload kada adlaw. Diya guys na ako dari sa garden kay ganiyang buntag. Oh, buntag palagi ganiha di ay gisugo na sinikol og pa kuha daning kanini So basura ra ni si Jad adtos gilid. Kanang murag daan bitaw nga kama siguro nang gabaon nandiya naman say nabilin nga murag bakal nga ingani na So ani gipaara sa ni Nicole ganihan jang ipabutang dari. Diyan naghimo ko og sabit-sabitan. So mao na ang nahimo guys na gisabit-sabitan na ho. Nandiya kani kuno tanuma guys kay nakunodan ni ang mga swerte. So pero wa man ko motuo sa mga paswerte sa mga tanom, pero na may daghan uban nga motuo sila sa mga tanom nga pangpaswerte, pero depende ra jud na sa tawo nga magkugin sa gampo sa Ginoo nga gabayan ra ta kanunay sa atong pagpanarbaho ug pang hikay-hikay nato kada adlaw. Diya magpasalamat ra ta sa Ginoo nga makakaon ra tag katulo sa kaadlaw. Mora na imong pasalamat kanunay kanang Diya, mao din ihang i-update ra pud mo na sa mga tanom guys kay nakagubot malagi ni Des Niagi sa giadyo man ni Nicole diya. Kana si Jang dihang dapita. Pagdari man na ang ipangbitay di Dari sa mansangitas. Dari na sa gipangbitay diya kani utruhonon pa pud dinha guys kay naaran ng tag-asa pud diya. Kinahanglan man din na sa utuhon kay arong di ma kuan ba. Diya harap pud mong gi-update kay kuan kanang Kanis dyan mo niyang gihimo na ganiha kay nagtanong ko hapon dito speakers sila ti daday dyan na may mga sobra bitaw mga dahon. So pwede ra dyan na itanom ka ng mga dahon ra. Karon di siya kaadyo managhan ba kanang magbitay-bitay ka naghan kaadyo. Dyan ka ni mo na siya jid. Mamanig ang ipang tangtang datos. Dadto guys ang ipang tangtang kay ra naman dyan ka. Dali ra man kaadyo mudaghan parehadani na dali ra kaadyo mudaghan ni siya na Ngani. So ingani ni siya na So higuran nimo na itugsok-tugsok na ni bisan og mahugra ni just juta buhi na. So gahang ipang buhat hanggi ipang usab pag usa na buak na gani na kay nahug. Diya kani pud ang putos guys na wala gingan sila kanang daghan kuno kag ingani. Daghan kuno swerte nga mo abot sa imong bahay kanang nakakunog. Di ko lagi kuno kawad ag kwarta nga na mga swerte kuno ni sa kwarta mo kuno ni mahinap kita sa YouTube pero depende ra jud lagi sa atong pagkugi. Diya alam pag naay mo abot atong kwarta diya wa ta nagkugi. Ug panarbaho wa jay mo abot. Diya daghang kadto salamat ninyong tanan guys kay naamo takot na kadto tabang ninaho para sa pag YouTube kay maka tigum-tigum ko kanang maka may matigum pud ginagmay ba kada adlaw may mga piso-piso mura ra pud ko dani og nag-alakan siya ba. So kani guys, ani sang gipadak kay mani ang plano nga kanang dadon lagi dito ila ka Mambaldi sa Argao. Diya katong ni mga tira-tira bitaw sa kuan kanang ang ipangputod ganiha. So mo na sang gibuhat na. Diya kaning duha guys kahaning dadon na to spikas nadto sa hang amo. Unja hadi mong gi-update sa hanggida sa unang gikan sa Bohol nga mga
Fortune. So naana sa nalipay na ko guys kay nalipay na ko kay nanay mga nintubo. So kanisang mga ingani guys kanang mahalin jud ni siya og mga 1,000 basta na mga tulo na kabuk nga mo sanga. So haro mo pakitaan unsa guys kay namon koy pag-uli nas buhol sa una nga kanang kuan ja di ang naghana man ihang gipang tugsok guys na. So nagsugod na po ni siya og kanang panguan pang bukol-bukol basta murag bukol na siya kanang murag purman na sa bukol mo na siya mo na siya sanga. Oh kanis siya guys. So pakit raman gihapon mo na hada og kanang mutubo na dun na siya na. So daghan ka dun na siya murag 13 na kapunuan. 13 na siya kapunuan guys manang unay mapalit na daghan na ka dun na siya og kuan 1,000 ang baligya na. Diya hadi mong gi-update sa mga dana sa buhol mo ni. So mga kuan ra ni siya kanang mga tekeg-tekeg. Har nang iputod-putod mga tekeg-tekeg ra na. Diya wala ginang gibuhat guys na. Di man kadubog at tagang gibuhat. So gahang gipang dagi kan sa buhol guys mga ingani ra kanang mga putod-putod bitaw nga ingani So mga ingani ra jud nang gipang da. Katong nagbalhin ko dito sa kuan nga jo kong nanay. Diyan mo ni ijang resulta guys na. Ano ijang resulta. Nanas jaying tubo. So ato na igahan na sa gipang balhin. So maray ang teknik sa una sa pagpandemic mo nang daghang kadyo kog mga nahalin nga ingani. So managka na po na og nay ganahan mo palit, ara po na sang ibaligya guys. Kaya daghan na naman ko kadyo tanom dari. So pwede jud na ni pagkakitaan. Diyan kita mo din nas gilid. So haro na sang itugsok nga na. So musanga ra pud na siya. So maro na siya mga teknik sa pag pananom diya. So mo na guys ang na balhin daha napita. Diba nice kado sa na. Nasa diyan hagi pang bitay da na diya. Na pinagbitay sa babaw di So mo na siya hang gibuhat. Diyan rin yung ipakita guys sa katong gikan sa buhol day sa una. Pinakauna ng ngadtog buhol mao ni na kanis diya. Ala na day pwedeng turok dari guys diya. Yung turok na day pwede siya na. So maadyo day kani nanurok na day ni siya mga maadyo lang magmuturok ni siya mga tulo kasanga kay arong pareani ba na guys na tulo kasanga. Diya good luck magkukununin ko ana kaning fortune bamboo fortune man kunis dyan kana siya giputod ra na do ilati skir sar nakabukang gida pa do dari Cebu diyan mo na ijang porma na diyan pwede ra dyan na isud sa bayog katong na mga bay nga pero sa sud sa bay guys to ako gibutang dito nga kuan to dila makitaan kay ngit-ngit gamang sud diyan naghanap ako mga koleksyon lagi nga tanom. Diyan madyo kay naay na sobra daning hanggi tanom nga kani Tung gisugba lagi ni Nicole. Madyo kay naay isa na So ganahan jud ko na ni Nija kaso na nagisi lagi diyan. Naapil na ni sa sugba pero na survive pa na Nang ganahan jud ko na ni Nija kay lahi man pud ni siya nga gabi-gabi kay nga naman na siya na. So naka-survive pa jud ko og tulo. So tulo ang na-survive guys di Survive pa jud tulo. Ganahan lagi ko dani niya kay nga na lagi sa dahon. So madyo lang magmutubo pa ni siya ay naay ning tubo na. So guys, sa harapon mong gi-update kay maghuwat pa lagi mi ni Papa Edi kay moadto lagi mi bangkugon kay mang kuanay nang invite na mo og paniudto. Kay pista lagi didto. So ang iparedy sila ni Kulog si Crystal kaya maghiwat naman lagi ang papa. Kay mang madyo na laman maka librig paniudto guys. Bitaw dugay ra jud na siya pang invite namo unja. Wa lagi miningad to. Sa unang pag pista pud gi-invite pud mi unja. Wa miniad to. So maikag na mi nga sige chat namo ba nga padto lagi may manawad to laman mi guys. So mag-prepare na mi guys kay mo mista na mi ron mamista. So murag na
Lami-lami na paghang diha porma guys. So ganahan naman jud ko guys manang di jud ko mahimudyo bitaw kay magsigira pug kog higda, magsigira kog lingkod, mong samot man hinog ang sakit mo nang mag kuha na naman jud ko mag liklihik. Pero di lang ko mga rasagbugat noon kay basig kuha na po niyang likod. Diya din yung gipagawas ni hang mga alubira kay na luoy pagkaadso sila guys. Wa man siya na balhin pa ning pambalhinin na Diya mahal ra ba kaadto ang alubira. Diya tara guys kay alas 11 na si Papa Edi naligo na kay mga dunamis bagkugon. A few moments later. Hi Nay, mamista ko Nay. Oh, mukha pag-anhini mo yun. Ito karon na jud ko. Sige mo siya. Pen! Ya, mista mi. Mga to na mi. Salamat. Hi. Salamat kayo ha. Salamat kayo ninyo ha. Dali nak. Nanay. Amin nanay dali. Nen, salamat nen ha ninyo ha. Nanay o nanay amin. Dala sila nay naka first time jud ngan hila rin eh. First time jud ming naka pangamis gahulat. Bata ba? Mura man is natuwa jud ko ni jades ni aging pista wa man mong ngari. Ni ngari na jud mi kay naikog na mi ni jag sige chat namo. Kaabot agad ko si mong balay pen. Cute kayong balay pin. Pre, unso. Cute. Pero kung ayaw ani ha. Guys, kanang si nanay, mo ni akong nanay dari sa Cebu dia. Ija nani si igsuon na dito sa Gindulman. Ija nakabana og Mayuga. Mayuga, sa Mayuga, Mayuga. Mayuga na. tawag. Mayuga? So sa Mayuga, Gindulman, kanang bisig nakaila ni nanay pero si nanay di na taga Bohol si iyang igsuon na diha sa Mayuga. Ija aran dugaja na nila wa magkita. Ya hantod karon gusto na sila makipagkita si nanay kay lagi idadas nanay diya. Sila makita sa isuon. Diya bisag nakaila mo sa isuon diha si nanay. Giging. Yunila. O Yunila Yunila apelyido? Juan, anak pilunya. Yunila Pilunya. Apelyido sa isuon na diha sa Mayuga. Iyang igso sa bana sa iyang igso na bana niya moy May kanang Pilunya. Pero ang si imo isuon kaguskos. Kaguskos. Si Ate Yunila Kaguskos nga nakabanapod si Jao taga Mayuga Bohol. Ja gusto lagi makakita lagi tas nanay lay kunong kuan di man makabiyahe makauli nga rin Cebu kay way vaccine. Ikaw pwede makakamubiyahe kay na makay vaccine. Wala ko. Wa di sa nagpa-vaccine. So di jud sila makita sa jahang iso di ba? Ay pwede nang mubiyahe karon ang way vaccine. Sakay og pambot. O pwede na. Bitaw. Bisag sa Manila pwede na. May isuon dali pwede na mo biyahe karon may vaccine. Dai kung taka dai kay pwede na mo biyahe dai. Dire sa babaw pa may buhay pa kung bana. Nakaari siya kuan sa 2012. 2012 pa. Okay na. 2012 kay pagka 2013 matay man akong bana. Mo 20 katuig na. 20 ka tuig na dya. Gusto lagi ni siya makakita siya nga muwan ni parang hihong eh. Dugay na dyan isuon nga wala makita ba? Kunya iyang mga anak dito dili mo kontak ninyo. Kumusta dire ana ba? Nakakontak mi karon bago sa ihang apo kay siya po din taon mura pag ako di kan tigom ko cellphone. Oh. Ito na maluko ba sa mga anak ba Oh, nga? ihang apo, ang ihang apo po kay wala man po mo online na. Unya ga online. Dya ka nang Mayuga Gindulman doon na sa mua. Doon na ay Oo. Kasi ka ng mga Sa mua. Facebook inana ba iba na to mga Doon na sa mua anak dyan na. Kuhon o ganang makabalik ko dito. Pwede na ako gantuon. Nakalimot naman dyan ko pag-ingon isipin nga nasang lugar to. Gindulman day sa Mayuga doon. Mayuga gindon man. Kay kita lagi mga isuon, mangita lagi tag Lagi kuan kanang makahimamat pud mga isuon ba nga dugay na wa makita. nakakontak mi lagi kung ako gadaot man ko. Nya pati pagkita di pa makuan gyud ako akal nagaran naman. Nya ingon siya ma, kay mama man ako siya. Kuan ma, pa-doktor, ko dili kung pa-doktor giging man among dangga anak. Siya pa kuan ba ma kanang
pa kuan ba kanang sana lang Check up. check up. Kay mailhan ni mo unsay akong sakit ko no. Ingko ay inay lamang ako dili dagway balo gasabot sila dungog baya nako nga gasabot sila sa iyang bana kung iyang ako nga padala ang ko kwarta kay para pa check up. Padala na to kwarta si mama kay tingali ko ni kwarta siya ato pa check up. Mama padadaan ka na kung kwarta ma. Aron magpa-check up ka. Ingko inay lamang geng siya kay ako naapay baksin ako. Buot lugma larga ko. Wa mo ko'y baksin. Oh, Isa ay. 85. 85 magbuwang ka ng nanay. Ang nanay kay mo 76 pa man. Ang nanay 76 pa nas December ng birthday pa siya 76. Jagi mo manghod 72. Oh 72 Kunya bata ang pa. iyang ugangan nga baye, buhi pa man. 104. 104. Oh, Kami abot to 104. 104. Di ba na idara na kay padawat sa gobyerno. Oh, na. Kaduha na ko no, makadawa. Oh, kaduha. Basta magud mga kasaon ng mga tiguwang. Di mo na kanang dugon, di maligo. Maobita rube. Karon ang mga bata dali maligo bisag dugon. Ako sa una, maligo ko pito ka adlaw. Kunya giinan man ko sa iyang ugangan. Kay dugay mo na dito sa hingog. Ay, hinguog day mo. Oh, hingog man ko. Hinguog man ang among lula. Hingog man ko isa. Kanyos ang apelyido. Kanyos? Isa day ayaw og kaligo og sayo. Kay ikaw maligo na apay dugo magadalagan. Iko na bitaw isa ayaw. Kay mo na maka daghang sakit, makabuhat niya daghang sakit. Di isa siyam kaadlaw gyud. Kanang siyam kaadlaw maligo ka wa na gyud na mo tungha ko wala na. Isa kanang siyam kaadlaw. Mao gyud hangtod. Ako naminyo na siyam kaadlaw gyud rubi ako ikuan. Ako wala na si nanay yun. kulang na. Si nanay, paminaw di sa maligo. Di mo ko maligo. Pero sa una mo guys, maligo man jud mi kay nagbaho. Oh, mo Kaya sa unang panahon kay ang mga tao di man balay raman, di man nagbaho nga ng balay raman. Kami sa una kay di man pwede gid maligo kay manarbaho man niya. Hinabo tag mga amo dihan, ni maho tang kami sa dalaga pa ko, paman ako mamunglay. mo lagi mo Alayon. o po lagi sila nanay po katuyang nanay di pa po mamatay og mapatoy COVID. Kay madala pa naman sa ospital. Kaya kay pag COVID, di man mo madag ospital kay siyempre yung dadun mo ospital, di na mo makita to kay COVID man. Oh, bita. Ja uli nami guys, wa mi ko naka-video pag gikan kay arang kasuga kadugtugtog dato silang silingan. Ja, salamat day kadto ni Sipin ug ni nanay kay nakalibre mi og panyudto. Mamistahay yo. Grabe mga bagaag naong namo dani guys. Jagang bana na pa giwit-bit nga bring house. Kasud sa plastic na. So di ma kung may binaklay dres kasada nga mamistahay inja napadidang bring home. Ay nagdana og plastic. Ja nice kay to view to ah. Na picture. Hindi na ko mababa ta tawo ba dito. Yan mo picture kuno sila. Oo. Kato ni yung uli tag 2013. 2013. 13 bitaw yes Nicole na picture niya oh. Murag magdi taga diri. Guys, namista namig nakapalibre pa mi panyudto, makalibre pa pud mig merinda. So mga baga jud mig naong guys ga. Kuan ka nang first time po namong mamista dito sukad-sukad bitaw nga nang abot mi diri sa Cebu. First time po namong namista. Nja nakalibre na mi og panyudto, kalibre pa mi panihapon. So halaman ni painit ni Nicole na minudo og kanang nilagpad. Nja daghan salamat kay kaadto day Sipin ug ni nanay ng yes, torta lami ra ba kadto yung torta ja. I love you tulo ka buk I love you ja. I love you ni jud tanan guys ja. See you in my next vlog. I love you all. Amping ug ampo tang tanan.